Mabungahong adlaw mga igsoon. So mag-live tayo igsoon, no? Actually ako ra usa diri sa balay unya nagdali-dali kog live. Kaya na po ilakaw. Salamat sa Ginoo ning opportunity. Praise God. So kumusta mo diha, no? Kumusta mga igsoon, no? Salamat sa Ginoo. And as always, igsoon, before ta mo proceed, ako sa i-share ang atong live sa akong personal account. Kamusta di, I just want to encourage everyone to, aside nga i-mention yun yung mga higala sa comment section. Ato ang i-share niya atong live, igsoon, mao ni nindot ipakatag, imaritis ba, no? Mao ni nindot ipakatag, igsoon, ipalanog, pulong sa Ginoo. Amen? So, before that, before we proceed, mag-share sad ko igsoon. Hallelujah. Katrina Tuse. Asa ito, sister? New Zealand ba to? New Zealand. Okay. God bless, sister. God bless. So, again, mag-share sa igsoon ako sa gibutang nga caption dire. Shout out 44 viewers this time. Shout out din ako ang 206 followers. 206,000 followers of Mabungahong Kristohanon mga igsoon. So ako sa ni-share. Again, ako sa gitag sa ako ang mga friends and of course akong family. Anyway, pasensya na nga atong background song. Wala na ko igsoon kay giwarningan ako, no? Perting istriktuhan ning kaning mita bitaw. Magba-background kag pang Ginoo, di ganahan man. Murag di mo angay siguro ni sila og Ginoo. Mao na nga ako ang gipahinayan og maayo igsoon. Importante nga kaning mensahe nga akong ipaabot ninyo ato ang makuha karon igsoon, no? Sagdi lang wa nang mga background music da igsoon kay makuan lagi ta, makapiright ba nya. Warningan ta. Okay, so share sa nako. Right, done sharing. Dali ta kay unya mulakaw na pug ko. Nya this afternoon lakaw na po daghang kay appointment ba, no? So again, mabungahong kabuntago natong tanan mga igsoon. Kumusta mo diha? Kung nagaampo kanunay nga naamos maayong kahimtang, maayong panglawas, no? Puno sa pabor sa Ginoo. Labaw sa tanan, duol sa Ginoo. Uhaw sa presensya sa Ginoo, on fire ni Lord karong taknaa. Amen. Shout out Sister Concepcion Castino Kobashi. Good morning sa sister. One of our followers nga naa karon sa permanent resident sa Japan. O sasad ni sa ning bisita sa tong church dirigsoon sa dihang ni uli nig Bohol. And of course, shout outs ni one of our subscriber, Brother Lord James Talingting. Thank you, brother, for typing at highlights, at followers, and at everyone. No? So, shout out na kung tanang OFW diha. Sinasang sulok nining kalibutan. No? Mabungahong adlaw. Nya,
mayong pagtanaw di ay, no? Mabungahong adlaw, and of course ang tanang mga naka-permanent resident diha sa lain-laing nasod, and of course mga seaman, mga seafarer, no? Anong naasa nang wala res Pinas ba nang trabaho kay nahagyo na grabe, no? Salute ko sa inyong effort mga igso, no? So again, shout out tanang mga OFW and tanang mga piniriso, no? Ako ginang kanunay shout out mga igso, tanang mga inmates sa lain-laing prisuhan, shout out. And then mga jail officer, mga warden, shout out sa ako ding shout out, no? Akong specific yun ang Lumbia City Jail sa Cagayan, nakasulod ko diha igso, no? Nakawali ko diha, gi-invite ko diha. Og sa Medina Municipal Jail, shout out also sa Cebu City Jail, bahay ni Kuya, mga brad na ko nga nasulod, no? Shout out nyo tanan mga brad. Ayaw tanawa na yung sitwasyon nga namo sulod, no? Just have faith, keep the faith. Naipaglaom samtang may kinabuhi. Naipaglaom gina, naipaglaom na. Nakamata mo karong adlaw kay naipaglaom na. Wa pay paglaom, wala nang mo kamata. No, naipaglaom. Salig lang sa Ginoo mga igsoon. And shout out din ni Sister Gracie Dit Saldabia Mangmang, ato aning subscriber. Ako yun yung special mention mga subscriber, no. Thank you sa inyong effort, no. Thank you. God bless, sister. And shout out sa tanang mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines, mga Philippine Army, mga Philippine Coast Guard, Philippine Air Force, Philippine Marine. And shout out also sa tanang mga security guard nga naa sa lain-laing dapit karon diri sa Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Shout out. And kuan sa Bureau of Fire Protection, BFP, kung mga classmate nga wala nagpulis, nagbumbiro. And then shout out na ako ang tanang mga kapulisan karon Luzon, Visayas, and Mindanao Campus, Menya, Cebu. Shout out. Ako ang mga brad diha nga mga kapulisan, SEA, Skiptron in Arms, shout out. Shout out na ako ang Tagbilaran City, ang barracks, no. Daghang ko kaila mga pulis diha. Dili lang na ako tagsa mga iksong kidaghang kayo, no. Ako lang i-specially mention ang amo ang station diri sa Clarin. Ingon nga kanunay ko nag-share sa pulong sa Ginoo diri as their PNP life coach. Shout out nako ang Clarin PNP, and especially sa among hepe diri si Chief Amba. Dili na ako tagsaon ng mga PNP personnel diri kay daghan kaya nagdali ko. Nya basin malipat ko sa uban ba di na ko manganlan. No? So again, mabungahong adlaw kanatong tanan igsoon, bag-ong adlaw, bag-ong kabuntagon nga gitugod sa labawng makagagahom. Ning matata karon nga naay paglaom, ning matata karon for a purpose. Bisag naa pa tay problema, gipamatata sa Ginoo kay pasination ta og solusyon sa atong mga problema. Amen. So no? And again, ako nagaampo igsoon nga kamo nang nagtan-aw mga viewers, followers. Naamo sa mayong kahimtang yun, no? Naamo sa mayong panglawas kanunay, no? Gitagbo sa Ginoo inyong panginahanglan. Shout out also to Brad Jomar Corsiga. Nani siya sa kuan Mabini, Bohol. And of course, ako din gi-shout out ta ng mga brad na ko, no, sa Alpaca Paro, no, long live kanunay mga brad. Unya ipataas na tong Ginoo kay walay mahitabo nga long live. Di na to ipataas ang Ginoo, sige lang tag pataas na tong fraternity, no, walay mahitabo nga taas nga kinabuhi ana. Dili to kalimtan ang first atong hierarchy, God first, then ubos na natanan, no. Ipataas na tong Ginoo sikreto sa taas nga kinabuhi. Long life, long live. Amen. So let's pray, Ikson. Atong i-welcome ang presence ni Lord, iyang Holy Spirit kay kabalo na ta ako na ning gibalik-balik Ikson kung kita-kita ra ang mag-interpret sa pulong sa Ginoo, dili ginato masabtan. So we need heavenly guidance, no? We need guidance of the Holy Spirit para mas mapalawman nato ang mensahe sa Ginoo. Shout out from Tungawan Suminod GDS Sambuanga del Sur. Okay. Brother Jesrel Cabuenas. Brother, thank you kayo. Thank you. Sige, nigtanaw siya mga igso, no? So, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord, mga igsoon, para mas manindot pagyud ang ato ang pagahimuon karon igsoon, inubanan sa presensya sa Ginoo. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another great privilege that you have given to us this morning. Salamat Ginoo sa laing higayon, laing panahon nga imong gihatag kanamo, diin mamalandong na usab kami Ginoo sa imong balaang pulong.
So Lord God, nasayod kami kung unsa kini kabalaan ang imong pulong among isgutan karon. So before we proceed, unas tanan Ginoo, susiha among kasing-kasing, among unahuna, among pagbati, ang kinasuluran namo susiha Ginoo. Kung naamang kay makit-an mga butang nga wa ka nalipay, wa ka nahimaya Ginoo. Wala mi makabantay, wala day nahimuot ka sa among gibuhat pasaylo ami Ginoo. Himo aming takos, himo aming angayan, mamati sa imong pulong Ginoo. Kay balaan kini kaayo. Kuha ang mga butang sa among sulod Ginoo nga mga negatibo, mga butang sa among sulod nga mao hinungdan nga dili makapenetrate ang imong pulong, mao hinungdan nga dili mo tuhop ang imong pulong Ginoo. Kuha ka na Ginoo. Limpyuhi mi og andama among panudlanan nga espirituhanon aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imuhang ibubo kanamo Ginoo. Lord God, and also Father God, I pray tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainubsanon, willing mo sunod nimo. Kay ang breakthrough, ang panalangin Ginoo, ang milagro naa sa pagsunod, it's not enough Lord nga maminaw lamang ni kutob apan ipalabay sa pikas dunggan kundi imong gipangita ang masinugtanon, matinumanon sa imong sugo Ginoo, sa imong balaang pulong. And Lord God, among gipangayo karon kaalam nga langit nun, aron among matugkad ang imong pulong Ginoo. Kay kung wala ka, wala kami mahimo Ginoo. Maggamit mi sa among tawhanon nga kaalam, kalibutanon nga kaalam, di gyud namo makuha Ginoo ang gusto nimong ipaabot namo. So Lord God, tagay mi kaalam nga langit nun. Ikaw lamang among gipataas karong kabuntagon, wala mi nag-isa og relihiyon, but we lift up only the name of Jesus Christ. Holy Spirit, we welcome you. I-bless tanang viewers karon Ginoo, bisan asan dapitan ni maabot nga live Ginoo, kutob sa makapaminaw, makadungog niini Ginoo. I pray nga ilang mabati imong gahom, imong presensya, ang lihok sa Espiritu Santo masinati kanamo Ginoo. Ang nabiling panahon ang mahan among itugyan kanimo. This is your moment, Holy Spirit. Let your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Praise God. So, this time we have 100 plus viewers. Again, shout out na ko ang 206 followers o mabungahong 206,000 followers o mabungahong Kristohano, no? So let's start igsoon kay napakoy lakaw igsoon. Actually, naay gathering ron sa mga alagad sa Ginoo niya. Akong asawa ra, akong papa, akong gipaadto kay gusto ko mag-live lagi kay unya busy na pod unya. Karong gabi wa ko kay bawo ba no? Mao na nga mas maayo man na nga naa ko'y ma-live jud every day. Bisan kausa lang mga igsoon. Nawahin chat na akong asawa, pawalihon daw ka funeral service sa Villapro. Unya ra igsoon na. Diyan na po'y kuan ba? Wait. Importante ni mga igsoon. Akong asawa igsoon, ningatin sa gathering sa mga pastor karon. Nga ako, nagpabilin ko akong gingnan akong asawa nga lab, ikaw sa alang dito kay mag-live ko, no? Kay unyang hapon na nasad mi appointment. So nag-message siya na ako karon. Pawalihon daw ka sa funeral service sa Villapro Lab. Member ni Pastor Rinanti. Okay. Monday 6:30 Dugay pa man guys. Monday 6:30 PM. Kung sa reply yan ha. Okay. Inganita ka busy atong schedule. Daghan kita. Actually, igsoon. Honestly, na ako yung mga 5 schedule, 5 invitation nga himuon kong speaker. Pero ako ang nabalibaran kay conflicts ya. Daghan kayo nag-invite na ako. December. Kunya, inig ka 19, igsoon pa Junsa naman mi. Pamindanao ta. Kita ta diha no, taga Jensen ng Davao no, mao na nga busy kayo no, nabalibaran ako. So ingani ta igsoon no. Sa una busy kita sa kadautan, mga kangit-ngit nga binuhatan karon bisin tas pangginoo. Okay, let's start. Ang ato ang teksto karon igsoon, I know some of us are so familiar with this verse. Nag-ingon diri igsoon ang Roma 6:23. Kabalo na mo ani. Okay. Ingon diri, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, okay? Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Again akong balikon ingon si Pablo ngadto sa taga Roma, Roma 6:23. Okay?
Kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Nining taknas kabuntagon gipahinumduman tagbalik igsuon nga ang kaning sala na ay consequence. Nining taknas kabuntagon igsuon gipahinumduman tagbalik nga kung magpadayon ta magpatuyang ta sa atong pagpakasala igsuon mulanding ni ngadto sa kamatayon. Abi may igsuon duha ka klase sa kamatayon, kabalo na mo ani, physical and spiritual. Apan ang gitumong diri gitumbok nini ang kamatayon kaning gitawag og kamatayon nga spiritual. Kung ang usa ka tawo magpadayon sa pagpakasala, kung ang usa ka tawo igsuon magpabiling maglunang sa kasalanan, magpabilin sa kangitngit igsuon, mga binuhatan nga wa malipay ang Ginoo igsuon naagi consequence. Ug ang consequence kamatayon. Dili lang ingon kamatayon nga physical apan spiritual death. Second death igsuon, no? Nga mag-antos ta hangtod sa walay katapusan sa kangturan sa impierno. Kana kung magpadayon, magpabilin ta sa pagpakasala, no? So ang sala igsuon ay consequence, no? Ang sala na ay consequence, no? Mao na nga gi-remind ta karon ni Apostle Paul, no, nga dili maayo nga magpabilin ta diha, magpadayon ta, maglunang ta sa kasalanan igsuon. Kay ngano man ang sa igsuon ako na ning gibalik-balik lami jud kay na, no? Ang gidili lami kay na, mao na akong gi-share nga video kanina. Ang sala perting lamia igsuon. No, ang gidili perting ninduta mao ni gingon ang gidili mao ilabing lami tinuod na kay diha ko gikan anang mga gidili. No? Perting lamia pero mao lagi mag-suffer ka at the end of the day sooner or later na gitawag og consequence. Unsa man ang consequence, pastor? Mo resulta ang atong gipugas, ang atong gitanom. Amen. Kung nagtanom tag dili maayo, muani tag dili maayo. Mao nang gi-remind ta diri mga igsoon ni Apostle Paul sa Roma 6:23 nga ang bayad, no, naay bayad igsoon, no? Ang sala naay bayad ug ang bayad mao ang kamatayon, no? Apan ang next line nagaingon diri. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon or kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Yes, ang kuan igsoon ang gitawag og sala naay consequence, no? No? Naay gitawag og sa uban pang term na naay karma or uban pod gaba, pero sa Bible it's a consequence, resulta sa atong desisyon, resulta sa atong gibuhat nga dili maayo, no? Consequence. Now, yes, ang sala igsoon naa siya'y resulta nga naa siya'y consequence igsoon nga gitawag og kamatayon apan tungod sa dakong gugma sa Ginoo. John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Ming-ari si Jesus, ming-ari si Kristo, igsoon iyang gihatag ang iyang kinabuhi. No? Ngadto sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, nagtanyag siya gitawag og gasa igsoon nga maoy nga ang ngalan ini nga gasa mao ang kinabuhing walay katapusan. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Sa ato pa mga igsoon, nakita mga igsoon sa Dios nga grabe na kadautan ang kalibutan. Grabe na ang mga tao kadautan igsoon mao tong iyang gipadala iyang bugtong anak. Kay pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Jesus diha magsugod ang kaluwasan, no? Nagtanyag siya igsuon og kalipay nga walay katapusan nga ang tanan nga mutuo, musalig, mudawat ni Kristo Jesus mga igsuon. Makabaton og kaluwasan, makabaton og kinabuhing walay katapusan. So ang katong mga naglunang sa kasalanan igsoon, katong mga tao nga nas kangitngit, katong mga tao igsoon nga nagpatuyang sa kahilayan, sa diyang muduol sila ni Kristo, musalig, mutuo, ilang dawaton si Jesus Christ as their personal Lord and Savior, then ilang gidawat ang gitanyag sa Ginoo nga gasa nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Actually, igsoon prangkanta mo ang gasa na karon. No? Sa diyang niari si Kristo sa kalibutan, igsoon gihatag na iyang kinabuhi. Ibabaw sa cross sa Kalbaryo, mauna na ang gasa si Jesus. Ang gasa gitanyag sa amahan igsoon nganhi sa kalibutan. Amen? Pero mao lagi na, depende ra nato, choice na nato igsoon. Nana ang gasa gihatag na sa amahan. Pero depende lang gyapon sa tao kung ato ba ning dawaton ang gasa igsoon. Amen. Depende ra sa tao igsoon kay ang salvation choice ra pud na nato. Yes,
gift from God ang salvation, pero mao lagi na. Depende ra po na nato kayong uban po kung imong tanyagan og mensahe para sa kaluwasan, i-ignore man ta, katawaan ta, igayagaan ta. Amen? No? So, taliwala igsuon sa kadautan sa mga tao. Taliwala sa gihimo sa mga katauhan ining kalibutan, igsuon nga grabe kadautan na. Grabe na siro, nag-enjoy sila sa mga kalibutanong kalibutanong kalipay, nga unudnong kalipay ba, no? Mga tawhanon nga kalipay, igsuon. Kalawayan, no? Kahilayan. Ang tao nag-enjoy, but still, because our God is the God of love, iyang gihatag ang iyang bugtong anak si Jesus, igsuon. Aron ang tanan nga mudawat niya, mutuo, igsuon, no? Dili malaglag, kung dili makabaton o kinabuhing walay katapusan, no? Ang bayad sa sala, kamatayon. Ang bayad sa sala, igsuon, pag-antos sa walay katapusan. Ang bayad sa sala, igsuon, hangtod-hangtod na ka dito sa impierno, masunog. No, mag-antos mga igsoon, napay mga ulod kuno nga dagko kayo. Masunog ka pero di ka mamatay, igsoon. Hangtod sa hangtod na mao na ibayad sa sala. Mao na igsoon nga ming-ari si Jesus Christ, iyang gihatag, iyang kinabuhi. Aron katong mga naglunang sa sala sa diyang muduol niya, mudangop, musangpit, mutuo, dili na malaglag, dili na pagahukman sa silot, igsoon. Makabato na siya kaluwasan, makabato na siya og kinabuhing walay katapusan, igsoon. Now, pangutana, Pastor, ganina din ang utana na ko ani, unya murag lahi po to yung stand for salvation. No? Ang pangutana, igsoon nga, Pastor, nagtanyag man di ay si ang Diyos sa ugasa nga mao ang kinabuhing walay katapusan, diha pinaagi kang Kristo Jesus. Now, nya maluwas man dayta, unsa daw ilhanan nga ang usa ka tawo nakabaton na gyud og kaluwasan? Unsa daw ang timaan nga ang usa ka tawo nakabaton na daw kaluwasan? Unsa daw timaan? No? Napay ubang mga pilosopo igsoon nga sakto pod, samtang napatas kalibutan, di pa daw taluwas. Naapod sa punto, posible pod. Pero biblically igsoon, ang tanan nga nituo niya ni Kristo igsoon, nanay kaluwasan ta pagatawgon nga anak sa Dios, di ba? Sa buhat tabi, di ba? Unsay ingon atong gwardiya ni Pablo ni Silas. Ingon ang gwardiya igsoon sa ato ang gwardiya ato ang silda ba, no? Na may prisuhan bilangguan, no? Sa dihang asa gipriso si Pablo ug si Silas, di ba? Mingon ang gwardiya, unsay akong buhaton aron maluwas ko? Unsay giingon ni Pablo ug ni Silas? Mutuo lang ka ni Jesus, maluwas ka. So naluwas ta pinagistong pagtuo, no? Now, ang uban moingon nga unsay ilhanan, Pastor, nga ang tawo naluwas na? Sayon ra kayo igsoon. 2 Corinthians 5:17. If anyone is in Christ, ang tao nga nakigiusa ni Kristo, nakigrelasyon ni Kristo, nakadawat na sa ganti, sa gasa nga kaluwasan, mahimong bagong binuhat. Mabago ang kinabuhi. Giingnan ko ganina igsoon ay lantugi na to ba nga. So giingon niya nga sure de ka nga kanay imong disciple naluwas na na. Unsa may imong ilhanan, di ba? So igsoon ang usa ka dakong ebidensya nga kana bitawng ang atoang kinabuhi karon nakabato na gyud tag kaluwasan. Kay it's biblical man, ingon man ang balaang kasulatan. Mutuo lang ta ni Hesus. Amen. Mutuo lang ta ni Kristo, maluwas ta. Lakip atong tibok panimalay, atong tibok pamilya, atong whole family. So sa pagtuo lang. Amen. Og kana nga atong pagtuo ni Kristo, pakigrelasyon ni Kristo, na gyud na resulta, di man pugka pwede mo ingon nga naluwas na ko. Yeah. Kamo wa mo kay baw, no? Kay sa karon igsoon until now, daghan kay sige og debate baw niya. Sige panghambog nga luwas na sila, pero akong gitanaw ang ilang binuhatan, luwasonon pa man. But it doesn't mean nga nagbasi ta sa maayong binuhatan nga maluwas ta. No, dili ta maluwas atong maayong binuhatan. Kundili ang maayong binuhatan mo resulta gyud na after nato nadawat ang gasa nga kaluwasan igsoon. Mo resulta gyud na ang maayong binuhatan, mabag-o ta, mabuutan ka, badlungon ka, mabuutan ka, himalikason ka, di na ka mamalikas, hinunguhon ka, di na ka manungo, palahubog ka, di na ka palahubog, igsoon. Sa ilo ako sa mga palahubog na, no? Ako ang raman po niya pahinumdum ba, no? Ako, igsoon, every time mo share ko sa pulong sa Ginoo, di ko mamugos. Kay, para na ako akong trabaho, pag-share lang sa pulong sa Ginoo, but still, ang response, depende sa mga maminaw. No?
Di man ta mamugos igsoon kay ang kaluwasan kay choice man. Amen, no? So, mao na siya ilhanan nga ang tao luwas na. Nabag-o na pod, no? Nabag-o pod ang kinabuhi igsoon. No? Mao na siya dakong timaan. Mao na giingon ni Jesus sa bunga makita, sa binuhatan, sinultian, tanan mga lifestyle niya diha mahibaw-an, no? Mao na igsoon, again akong balikon igsoon, ang amahan di ay ang Dios igsoon. Nagtanyag siya igsoon og gasa, no? Nga mao ang gasa sa kaluwasan. Ug ang kana nga gasa igsoon na karon sa kalibutan apan ang uban wa pa gyud makakaplag. Ang uban nagtuo nga ila lang nadawat ang gasa sa kaluwasan, pero kung imong tanawon ang ilang binuhatan, kung imong tanawon ilang lifestyle, kung imong tanawon ang ilang pagkinabuhi, luwasonon pa gyud kaayo. Luoy pa kayo igsoon. Lulong pa sa mga kadautan igsoon. Naglunang pa sa kasalanan. Ngano day pastor? Di dita makasa, pastor. Yes, makasa ta oy, makasa pero ayaw tuyo eh. Ngano day og luwas na ta magpabilin ta magtuyuan atong pagpakasala. No, sayop abuso na po na atong Dios, atong Ginoo hustisya po. Amen. Mao na mga igsoon, no? Ang kaluwasan kana nga gasa na nakaron sa kalibutan apan subo pamalandungon, pipila pa lamang igsoon ang nidawat na nga gasa. Ang uban wala nagpakabanaan nga gasa. Mas gipili nila ang sala igsoon nga ang bayad unta kamatayon man. Kay mao lagi na kamatayon man unta ang resulta, ang consequence sa sala. Pero nganong daghan man gyud ang naglunang ni ana. Ngano man na. Kabalo naman ta igsoon nga ako na ning balik-balikon nga kani manggong ginadili, gibawal sa Ginoo, lami. Ug ako na po ning balikon kadaghan igsoon, lami gyud na ang sala. Pero before ka mag-enjoy sa kalami, hunahunaa daan ang kapait sa consequence ana. Kita ray mag-antos, madamay pa atong mga anak, atong mga apo, 3rd and 4th generation. Amen. Kita igsoon nga nakabato nagkaluwasan na natay Holy Spirit igsoon. Ang Holy Spirit I believe mo konbiktar nato na mo correct mo tudlo ug unsay angay buhaton. Sa panahon nga mag-atubang ta sa tentasyon, ang Holy Spirit mo hatag na og self-control. Kay ang pagpugong sa kaugalingon mao nay usa sa bunga sa Espiritu Santo. Dili bod pasabot nga luwas na ta magpadayon gyapon ta. No? Magpadayon gyapon ta kay luwas na ta pareha ganina igsoon dahil ning bira nako lahi pud sig doktrina ingon siya. Ikaw kuno biamahan ka. Kung ang imong anak makasala, imong anak imo dayang ipahamak, girayon pa. Imong anak day imo dayang ipahamak, no? Kung ako daw ang anak, kung nadaw ko'y anak mga igsoon, makasala siya. Ipahamak ba na ko siya nga anak? Yes, ipahamak na ko na. Di ba? Iya mo itong gisambi nga igsoon, no? Bud pasabot dayo anak magpabilin daing pagpakasala. Para nato karon anak na ta sa Ginoo. Ako igsoon ang grasya sa Ginoo mo claim jud kong anak sa Dios kay ako nangalagad naman ko sa Ginoo sa una demonyo man to kong kuan, no? So and nay resulta ang akong binuhatan akong pagkinabuhi na bag-o na gyud, no? By God's grace. Now, anak na ko sa Dios, paminaw akong kagalingon akong example. Kay na ako'y na-meet ganina ako yaw kay doktrina. Giingnan ko nga once maluwas na kuno ka hantod-hantod na daw na. Once nahimo na kang anak sa Dios, di na jud ka maimpierno. Tuo mo na igsoon. Once nahimo na daw tang anak sa Dios, di na ka maimpierno. Di ba? Once luwas na jud daw ka. Ilahapon na, pero ako dili igsoon. Ako dili ko mutuwa na igsoon, no? Kay nganong miingon mas Jesus nga ang mulahutay ray maluwas. Kay naay dakong posibilidad tungod kay ang kalibutan dangog kayo, dagang pagsulay, dagang tentasyon, dagang offer sa kaaway. Ang uban mamiya, ang uban mobalik sa kaniadto. Taas na kay gidaganan pero na backslide. Nya ato dahil gibang luwason kay anak man ato di kong tuwa na atong Ginoo hustisya. Amen. Diyos siya sa gugma mo pasaylo. Pero di mo pasabot nga siya Diyos sa gugma. Dili niya i-execute ang iyang pagkahustisya. Amen. Mo na nga skaba man kayo siya kay grabe ba ako na lang gi-block, no? Akong gi-block kay samok kayo di pasulti. Ihapon to pero mao lagi na igsuon nga praise God kung kamo di naminaw mo, nagisgot man taron og ang bayad sa sala kamatayon apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon nga atong makaplagan diha ni Kristo Jesus. Kung nay naminaw karon, kamo di naminaw mo nga kamo mismo kabalugin mo nga luwas na mo. Igsoon, then work out with your salvation. Ang pingi na igsoon, no?
Kabalo mo igsoon nga luwas mo padayon ta hangtod sa pagbalik sa Ginoo igsoon no. Kung kamo diha karon nagtan-aw igsoon unya inyo nang nadawat ning gitawag diri ni Pablo nga tiyare apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus. Kung ikaw igsoon imo nang nadawat ka nga gasa karon. Imo nang giangkon nga ikaw nahimo na kang anak sa Dios karon. Imo nang naangkon ang kaluwasan igsoon. Then ako ning balik-balikon kanunay. I-share po na sa uban igsoon. Kanang imong natagamtaman karon kay naluwas naman ka dili naman ka pagahinukman sa silot. No? Kay imo namang gidawat si Kristo isip imuhang manluluwas. Kana imong nabatunan karon nga kaluwasan i-share po na sa uban. Ako ning gibalik sa tong live gapon, wa ka giluwas sa Ginoo aron magpakahilom. Kung dili giluwas ta sa Ginoo aron mahimong instrumento alang sa kaluwasan sa uban. Gibag-o ta sa Ginoo aron mahimong instrumento alang sa kabag-uhan sa uban. Gipaygawas ta sa Ginoo gikan sa kangitngit aron mahimong instrumento aron i-rescue sila gikan sa kangitngit ug dalhon nato sa kahayag. Amen. Mao na igsuon. Mao na igsuon nga samtang napay higayon, napay panahon atong isangyaw ang kamatuoran, no? Ang gasa nga atong gidawat, ang kaluwasan atong ipasa sa uban igsoon. Ayaw na pakatuga, ayaw iluom. Amen? Ayaw iluom kay daghan pa karon igsoon nga wala midawat ana nga gasa. Ang gasa na gitanyag na sa Dios igsoon sa kalibutan. Sa diyang iyang gi-offer ang only begotten Son niya nga si Jesus Christ. Mao to ang gasa, mao na to igsoon ang kaluwasan. Na ang gift igsoon. Pero ang uban wa pa mo dawat igsoon. No, wa pa mo dawat kay ilang gusto pinaskuhan, no? Naay nindot nga gasa igsoon. Mo na nga ikaw igsoon nga nakatagamtam na karon ana nga gasa kaning gitawag og gasa nga mao ang kinabuhing walay katapusan kay ning dawat naman ta ni Kristo. Okay? Ning dawat na ta ni Kristo, ning tuo ta nga siya atong manluluwas so nanani nagpadung na tani. Okay? Mao nang ampingi na aside from that ipasa na sa uban. Kay daghan pa karog mga tao igsoon nga mas gipili nila ang sala. No? Ang first line ani ang bayad sa sala kamatayon. Ganahan gyapon sila. Grabing enjoy nila karon igsoon sa mga kalawayan, immoralidad. Grabing enjoy nila. Lulong sa makadaot nga bisyo, ang uban masuko nako. Nay ubang mga adik-adik nga di ganahan magbag-o igsoon, mingon ayaw mo tuwa ng Pastor Jay, but na. No, kay di man siya ganahan mo biya ana nga mga binuhatan nga di maayo igsoon. No? Daghan pa ka igsoon nga wa kay baw sa kamatuoran. Pero ang gasa na ana ug nana nimo sa tanan nga nituo ni Kristo ni dawat ang gasa na nimo. Mao nang igsoon nga kana nga gasa nga imong nasinati karon ipasa sa uban. Kaya ako ning balikon sa karon daghan pa kaayo nga mas choice nila, mas gipili nila ang magpatuyang sa pagpakasala. Wala sila kabalo igsoon. Nga sa likod ni anang tanan igsoon nay consequence nga mao ang kamatayon. Maganto sila sa walay katapusang kasakit sa impierno. Amen. Ikaw diya nga nakagdawat sa gasa igsoon sa kaluwasan. Pasahi sila. Og dili sila mutuo ayaw lang pud pugsa. Ilahapon ang choice. Basta ang importante, nakashare ta sa kamatuoran nila. Ang gasa nga imong nadawat, imong ipasa. Hantod ipasa, igsoon. Amen. Kay kitang tanan, gitagaan, gipakamatya ni Kristo, ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Walay pili, ug unsang pagkatao, igsoon, makriminal, o grabe kadautan, igsoon. Amen. Ihatag na nato, ipasa ang atong nadawat karon igsoon, nga kaluwasan. Praise God. Kung nagtanaw mo karon nga nakatagamtam na mo na wala na mo naglunang sa sala. Yes, makasala pa ta pero dili na gyud pareha sa una nga tinuyuan, giplanuhan, lifestyle. Makasala ta nga wala tuyuan. Karon nakatagamtam na ta sa gasa igsoon kaning kaluwasan kaning gitawag og kinabuhing walay katapusan through Jesus Christ. Ato sa ning ipasa sa uban, not a religion. Tanawa unsay gingon dire. Basahon ako. Kaya ang bayad sa pagpakasala, mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Diyos, mao ang kinabuhing walay katapusan. Nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Again, nga anaa kang Kristo Jesus. Ang gasa, ang kinabuhing walay katapusan igsoon, ang langit igsoon. Ang kinabuhing dayon, ato din ang matagamtaman kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Wala sa relihiyon, wala sa pundok, wala sa grupo igsoon.
Mao na ang igsoon nga ako mong gi-encourage nga i-share si Jesus, dili ang relihiyon. Atong ipataas si Jesus, dili atong pundok. Kami may sakto. No, sayop. Why laing sakto si Jesus, igsoon, tanan ta makasasala. Amen. Ang tanan grasya ra gid sa Ginoo. Again, igsoon mao ni giingon ni Pablo igsoon nga kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus. So mao ra gid ni atong i-share igsoon si Lord, si Jesus. Nga iyang gihatag, nga iyang kinabuhi, gipalit ta sa mahal nga bili. Mao nang di nato abusuhan atong lawas igsoon, kung dili himayao nato ang Ginoo pinaagi sa atong lawas. Bayad na ta. Ang ato lang ang buhaton natong dawato na nga gasa igsoon. Amen. Atong pasudlon sa kasing-kasing si Jesus, magkinabuhi ta, subay siyang kabubuton igsoon. Makighiusa ta ni Kristo aron mahimo tang bag-ong binuhat, mabag-o atong kinabuhi, ang tanan mangagi na. Luoy kayong uban igsoon, no? Nya ang uban igsoon kay wala man sa nakabalo, no? Ang uban igsoon nga naglunang karon sa kasalaanan, ang uban igsoon nga naglunang karon sa mga binuhatan nga di maayo. Nagtuo po na sila, sakto sila. Nagtuo na sila igsoon nga natunong sila. Og hangtod dili nimo sila sultian, dili po na sila makamata. Kita nga nakabalos kamatuoran, kita nga nakabatulog tinud-anayng kabaguan, kita igsoon nga nakadawat ani nga gasa ning tuo ni Hesus igsoon isip atong manluluwas. Sultian nato sila. Kay hangtod at di nato sila sultian, magpabilin gyud na sila diha igsoon nga maglunang sa kasalanan. Unya niingon ang bayad, ang balang kasulatan nga ang bayad sa sala kamatayon. It's not about physical death, pero kamatayon mao na ni ang hangtod sa hangtod nga mag-antos sa kasakit ngadto sa impierno. Pero karon kay buhi pa man sila. Amen. Samtang buhi pa sila, napa sila gininhawa igsoon. Napa na sila paglaom. Bisag unsa na sila kadautan. Ako na igsoon, ako na gibalik-balik grasya sa Ginoo. Daghang ikog kaila mga kriminal, pila na napatay igsoon. Yes, tinuod na. Nga naa joy criminal record diya sa gobyerno. Pero karon nabag-o na, nagwali na, naguban-uban na nako. Bisag unsa ka ngit-ngit ka itum sa kinabuhi sa tao, kasing-kasing sa tao, kaya na papution sa Ginoo, kaya na bag-uhon sa Ginoo, as long as mudawat sila sa gitawag og gasa. Amen. The gift of God, igsoon, nga mao ang kaluwasan pinaagi ni Kristo Jesus. Kung ikaw diha nga nagtan-aw karon nakabato nakaana nga gasa igsoon, ipasa na sa uban. I-share na. Ayaw na diha tagu-tagu. Matod pa ni Jesus, walay nagdagkot og suga nga tabunan. Pasigaa, pasidlak igsoon. Amen. Ayaw pagpakahilom, kaya ako na ning gibalik-balik ug ako na pong balikon. Wala ka giluwas nga maginusara kung dili giluwas ka aron mahimong instrumento sa kaluwasan sa ubang tao. Gi-rescue ka ni Lord. Why? Because in order nga ma-rescue po nimo sila from the darkness igsoon. Mas-snatch nato sila igsoon. Amen. Uban sa tabang sa Ginoo. Kaya nga naman, naay consequence ang bayad sa sala kamatayon. No? Sa karon nag-enjoy pa lang na sila kay sama sa kung gibalik-balik ang sala lami manggod. Ang gidili lami. Ang karumal-dumal sa mga mata sa Ginoo lami. Diha ko gikan igsoon, lami kay nang magsigi og kahubog kada adlaw. Lami kay nang sigig sigarilyo kada adlaw, lami kay nang sigig suyo og shabu kada adlaw, makahilabot og lain-laing babae, magrugby, bulkasil, marijuana, lami kayo igsoon. Lami kayo ang gidili sa Ginoo. Pero sa kaadlaw na ay consequence. Muani ta sa ato ang gitanong. Mao nang samtang napay panahon igsoon. Samtang wala pa ang gitawag og kamatayon nga mao ang kanabitang walay katapusang pag-antos sa impierno. Pwede pa na sila maluwas. Bisag unsa sila kadautan igsoon. Sulti ilang. Pagpakabana igsoon. Ayaw pagpakahilom. Labi na sa imong makaliwat kadugo. No? Sa karon maybe bahalag dili sila mutuo, ayaw lang pugsa, but at least dili na kapaninglan. Kay luoy kay igsoon, no? Sayunan kag ang bayad sa sala kamatayon. Katawanan siguro ni para sa uban pero muabot gyud ni. Og dili ni pisikal nga kamatayon, kung dili mauni ang walay katapusang pag-antos ngadto sa impierno. Second death adto na maglangoy-langoy didto. Adlaw ug gabi magsigig kagot sa ngipon. Nga naman, kay sobrang enjoy man nila sa sala, wala sila kahibaw. Nga mo na ilang ingon, nga mura ni credit card ba? Enjoy now,
nya pay later, murag something nga na bitaw. Ana igsoon mao na nga kita nakaibaw na tas kamatuoran, nakadawat na ta ning gasa ato ning ipasa aron ang uban makabaton og pag-asa nga bisag unsa ka ngit-ngit ang ilang sitwasyon ay paglaom diha kang Kristo Hesus, dili sa relihiyon. Kay kung ako na ning balik-balik yon, ang relihiyon igsoon di na makaluwas. Naay noy relihiyon siguro pundok nga sakto kay nagtudlo og matarong. Pero kung mayong kag-relihiyon basihan, no? Wala na ebidensya sa Biblia kung dili ang bugtong dalan si Jesus ragid. Amen. Mao ni ingon diri oh. Kaklaro ani. Okay, sige ingon diri kung basahon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga asa man anaa kang Kristo Hesus, wala sa relihiyon. Amen. Mao na igsuon nga ikaw diha nakabalunas ka matuoran, nakatagamtam na ka nga gasa. Ipasa na. Daghan pa kayog mga tao karon nga luoy kayo. Daghag mga tao pa karon igsuon nga makaluluoy kayo igsuon. Wa kay baos ka matuoran. Nagtuog sakto, nagtuog na tunong. Sigig simba pero walay kabag-uhan. Sigig simba pero ang tinuod wa agapos pa dai sila. O na igsuon nga ayaw pagpakahilom, no? Kay luoy, labi na mga kaliwat, kadugo, kauban nimo sa trabaho, or unsa da igsoon, ang bayad sa sala, kamatayon. Dili lang na simple nga kamatayon igsoon. Kamatayon na nga wala na pag-asa igsoon. Kung di sila muduol karon maghinulsol sa Ginoo igsoon, maghinulsol ilang kapakyasan, muduol sa Ginoo, mga lagad sa Ginoo, makigrelasyon ni Kristo. Delikado na nga kamatayon kay hangtod sa hangtod, magantos na sila diha sa impierno. Tingluya. No? Ganahan day tana nga makalantaw ta dito nga nay usa sa tong higala, kaliwat kadugo. Samtang karon nga buhi pa na sila, kabalo ka nga ilang pagkinabuhi wa gyud sila Ginoo kay makita man gud sa binuhatan. Lifestyle nila ba? Sultii igsoon. Sultii. Ang gasa nga imong nadawat karon ipasa na aron ilang kinabuhi makabaton og pag-asa. Amen. Ug kamo kauban sa imong pamilya kadugo magkahiusa nga mga lagad na sa Ginoo. Amen. So mao na ang mensahe kanato nining kabuntagon ni Son gipahinumduman ta nga kung unsa di ay kapait ning magpadayon ta sa pagpakasala, no? Nga naay consequence. Nga ang sala lami ras pilmiro pero pait ang resulta. Apan salamat sa Ginoo, sa Dios nga iyang gipadala iyang bugtong anak nga si Kristo. Kasi dahil mutuo mudawat ta nila igsoon atong madawat ang gasa ang kinabuhing walay katapusan. Amen. Atong madawat ang kinabuhing walay katapusan, ang kaluwasan. Mao nang kanang imong nabatunan karon nga kaluwasan, ipasa na. No? Sila na po i-rescue sa kaniadto ikaw may gi-rescue ni Lord. Kaniadto ikaw may gipahigawas ni Lord gikan sa gapos sa demonyo. Karon ikaw na po'y pagpagamit sa Ginoo. Aron ang naa nagapos sa kangit-ngit, gigapos sa demonyo, unsa man day nakalulong sa mga makadaot nga bisyo, ikaw may instrumento para mabadbad sila sa pangalan ni Jesus. Wala ka gibag-o sa Ginoo para wala ra, para maglingkod-lingkod ra simbahan. Gibag-o ta sa Ginoo, giluwas ta sa Ginoo igsoon, gitransform ni Lord atong kinabuhi. Kay kung kita-kita ray magbag-o di man ta mabag-o, gibag-o ta aron mahimo tang again instrumento sa kabag-uhan sa mga nalulong karon, sa mga binuhatan nga dili maayo. Pagamit tas Ginoo igsoon. Amen. Dapat natay kaluoy sa mga tao nga nas kangit-ngit. Sidlak. Amen. Atong pasigaw na itong mga suga aron malamdagan sila. Og muduol sila sa Ginoo. Naay paglaom sa Ginoo. Amen. Again, atong teksto, ang bayad sa sala, kamatayon. Apan ang gasa sa Dios. Sige ngon dire. Mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Hesus. Nga atong Ginoo. Kinsay atong Ginoo? Si Kristo Hesus. Og diha kaniya, pinaagi kaniya, naa ang kinabuhing walay katapusan. So atong i-share si Jesus. Amen. Be a good Samaritan. Preach the gospel. Amen. Ako na ning balik-balik, ug ako na po ning balikon kung tinuod jud kang nahigugma sa imong silingan nga naglunang sa kasalanan. Kung tinuod kang nahigugma sa imong barkada, imong higala, kadugo, kaliwat nga naglunang sa kasalanan, imo silang sangyawan.
concern ka sa ilang kaluwasan, concern ka sa ilang kabag-uhan. Kay dili ka gusto nga mag-antos sila sa imperno hangtod sa walay katapusan. Amen? Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this morning. Salamat Ginoo nga imo mingi pahinumduman kung unsa gyud ang resulta kung magpabilin mi, magpadayon mi sa pagpakasala Ginoo. Naay consequence, naay kamatayon Ginoo, naay pag-antos sa walay katapusan. Apan salamat Ginoo nga imong gipadala ang imong bugtong anak nga si Jesus aron ang tanan nga mutuo kaniya mudawat makabaton og kaluwasan, dili na malaglag, dili na pagahinukman sa silot Ginoo. Ang gasa Ginoo imo nang gitanyag karon sa kalibutan apan daghan pagyud Ginoo. Wala midawat ani nga gasa. So Lord God, kami nga nakasinati na niini dasiga mi Ginoo. Nga mahimong instrumento nimo nga magpagamit nimo Ginoo, nga ngamong nasinati nga kaluwasan ang gasa nga among nadawat among ipasa aron ang nas kangit-ngit makabaton og pag-asa Ginoo. Ang way paglaom makabaton og paglaom Ginoo. Ang gapos karon sa kaaway makabatog kabadbaran Ginoo. Mahimong buutan Ginoo ang mga taong dautan. So Lord, gamita kami nga dili mi maulaw nga ang gasa nga among nasinati among ipasa sa uban Ginoo. Aron sila usab maluwas, ma-rescue ug makabaton, makatagamtam Ginoo og kaluwasan ug maglakaw na padulong adto sa kinabuhing walay katapusan. Lord, salamat Ginoo. I pray nga kani nga mensahe nga imong padungog namo nining taknas kabuntagon mao ni maghatag na mong motivation nga dili mi magpakahilom kung dili kanunay mi manabi Ginoo among isangyaw among imantala kanunay ang imong pulong Ginoo kay mao ni maghatag og kinabuhi mao kini ang naghatag og gahom Ginoo maghatag og kabag-uhan kanamo labaw sa tanan mao ni maghatod namo sa kinabuhing dayon Ginoo. Luoy kayo ang uban karon Ginoo nagpatuyang lang nag-enjoy sa sala wa kay baw nga sa unahan ay consequence naay kamatayon wa nay paglaom once maabot sila ana. So Lord, samtang buhi pa sila karon gamita mi aron mo rescue nila from the darkness ug dalho namo sa kahayag, dalho namo sa imong tiilan uban sa tabang nimo. Wala mi mahimo Ginoo kung wala ikaw, but Lord, here we are, use us for your glory. Lord, here we are. I-empower me, Lord God. Nga mahimo ming effective instrument nimo, Lord God, nga daghan nga nangawala karon, daghan nga nangasaa Ginoo, makabaton Ginoo, ug kaluwasan ug magsubay na sa saktong dalan Ginoo, sa kamatuoran padung sa kinabuhing walay katapusan. Lord, i-bless tanang viewers karon Ginoo. Again, tagai mi og kabug-aton Ginoo nga among isangyaw ang kaluwasan sa uban Ginoo. Nagkaduo lang imong pagbalik Ginoo, mas maayo nga mabalikan minimo Lord nga busy sa pagpanangyaw Ginoo aron sigurado ming madala sa imong pagbalik Ginoo. Thank you Lord. I pray again nga kani nga mensahe nga among nadungog maghatag na mog dugang motivation, dugang kadasig ug kaisog nga dili kanamo i-deny kung dili among i-share ang imong pagkamaayo, among i-share ang mensahe sa kaluwasan ang among nadawat nga gasa among ipasa sa uban nga wala pa nakasinati sa kaluwasan Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you so much, Holy Spirit. Thank you for your presence. And this time, Lord God, I continue to pray to all of the followers, to all of the viewers right now. Lord, nasayod ka sa ilang kinabuhi karon. Lord, nasayod ka sa ilang kahimtang, sa ilang sitwasyon, walay matago, walay malilong nimo. Nasayod ka sa mga time nga magsigi silang hilak. Nakita nimo ilang kagulanan, kasubanan, ilang mga bugat nga gipasan. Lord, ako nag-ampo Ginoo nga ang imong milagrosong kamot, imong ituyod og muliho ka sa ilang sitwasyon karon. Wa ko kabalo sa ilang kahimtang karon apan Lord, aware ka. Every details of their lives, aware ka, kabalo ka. So Lord God, ako nag-ampo Ginoo, unsa man nga milagro ilang gikinahanglan karon Ginoo, magmilagro ka sa ilang sitwasyon karon. Imong ipakita ang imong kahibulungang agahom Ginoo, ang imong milagrosong kamot Ginoo. Paliho ka Ginoo sa sitwasyon nila karon sa pangalan ni Jesus. Right now, I declare blessing, breakthrough, financial breakthrough. I declare healing, physical and emotional. I declare deliverance, kagawasan, gikan sa gapos ni Satanas. Any addiction, nga wa ka malipay, Lord God, I declare deliverance in Jesus' name. And sa tanan nga nagtanaw karon nga nangitag trabaho, tagaig trabaho, Ginoo, in Jesus' name. Opportunity para maka-work Ginoo. And of course katong mga nay negosyo palambua, pauswaga og himuang matinud-ano nimo Ginoo in Jesus name, in Jesus name. Tanan nga mga viewers nagtan-aw karon Ginoo, sigon sa ilang gipangandoy gitinguha, solbara ilang problema Ginoo, tagaig solusyon Ginoo ang mga kabugat nga ilang giatubang karon. Ang nakinahanglan kaluwasan sa tibuok pamilya, Lord God, right now I declare salvation for them
In Jesus' name. Thank you, Lord God. So nining takna Ginoo among dawaton ang panalangin, milagro kay bulungang butang gikan kanimo. Among kining dawaton uban sa dakong pagtuo, himuan lamang ming angayan, takos, kasaligan, kapiyalan Ginoo. Mao kini nga among pagampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga moy among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah, praise God. That's all for this morning. Hapit na. Salamat sa inyong pagpakiguban ako sa kanginan mga igsoon. No? Kita na punta sunod higayon basta makalugar ko. No? Salamat sa inyong higayon nga gihatag sa Ginoo. Og nining takna akong ibalik tanang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. All the glory and honor belongs to the King of Kings alone. And I pray nga praise God, salamat sa imong pulong. Himaya sa Ginoo igsoon pa nempa traya. Ako nagampo igsoon nga karong adlaw puno sa pabor sa Ginoo. This is gonna be a blessed day, a victorious day for us, a fruitful day, and all the works of your hands, right there, out there, i-bless ni Lord. Tanang lakang ninyo giyahan sa Ginoo, dili matapos rong adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo. In Jesus' mighty name. Amen? So again, thank you kayo mga subscribers. Thank you. Like, sama nila ni Sister Sarah Baruel. Okay, taga Cebu ni. And si PA Nempa Traya, no? Justin Lucero Lee. Tanan nga mga subscribers, ani nga page. Thank you so much. And don't forget to subscribe sa atong YouTube channel mga igsoon. Tong YouTube channel na ang link sa caption ani nga live. Free to subscribe. Ako ning i-download ni kaning atong live karon niya akong i-upload dito igsoon, no? Mas dali man gud sa YouTube, no? So again, salamat sa inyong higayon mga igsoon. Brad sir, thank you. Thank you for watching. A good friend of mine, police officer from Davao City. Okay? So, again, that's all for this morning. Praise the Lord. Amen. God bless you. Ate Sarah Baruel. God bless. Shout out, Brad Jomar. Wakabantay diri ay. Asa ka to. Okay? And God bless you. God bless you. God bless you. Pastor NG Calo Daguplo in Jesus' name. Okay? So, see you next time. Igsoon, ampo, ampeng, abante, kanunay. Madagma man ta, normal ra na, bangon o padayon, hangtod maangko na tong kinabuhing dayon. I just want to encourage everyone, especially sa itong followers, to invite your friends to follow our page para mabless pud sila, dili kay kamura. Amen? So, that's all for this morning. See you next time. Makabakante ko. To God be all the glory. God bless again.